Maayong buntag na usab mga igsuon, usa na usab kahigayon nga din kita makahimo sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Usa kahigayon nga din ikaw karon mahimo nga kabahin sa pagsimba diha ngadto kaniya. Igsuon ang akong mga panghinaot nga karon nga higayon imong isentro ang imong kaugalingon ngadto sa mga pulong sa Ginoo nga diyan iya karon nga itudlo kanato, iyang ipadayag kanato aron nga ang atong buhi nga Dios malipay sa atong matag usa ka kinabuhi. Bisan pa kanimo Ginoo igsoon. Ang Dios kanunay magapanalangin kanimo. Ang Dios mag-uban nining tibok semana gikan niadtong aging Domingo hangtod karon ang usa ka dako nga kanang kahigayunan ba nga wala ta pasagdi sa Ginoo sa kanunay siya nag-uban kanato whatever nga atong ginahimo unsa man ang mga buluhaton sa matag adlaw siya ang labawng nasayod niini. Dunay mga higayon nga diin muhimo kita og mga pagpasidungog ngadto sa atong buhi nga Dios. Dunay mga higayon nga din malipay ta sa usa ka tawo nga din kanang ang makita nato nga talahuron nga tawo. Usa ka tawo nga din angay sa atong mga pagtahod apan ang atong buhi nga Dios angay usab sa pinakadako, no? Pinaka-the best nga pagtahod ngadto kaniya, no? Ang pagtahod mao'y pagpasidungog ngadto sa usa ka tawo. Agig respeto sa usa ka tawo tungod sa iyang dako nga posisyon, tungod sa iyang pagkasiya kung kinsa siya. Usahay magod ang atong panlantaw sa tawo nga once nga kanang ang mas angat kaysa ato ang kahimtang, taas na kayo ang atong panlantaw kaniya. So sama ba sa usa ka pananglitan ba nga usahay dunay mga kahigayunan nga samtang ang magtudlo sa pulong sa Ginoo o mga alagad sa Ginoo dunay mga kahigayunan nga din wala nato mabantayan nga din di ay nahatagan na nato og dako nga importansya ang nagatudlo sa pulong sa Dios kaysa tag-iya sa pulong, no? Mao man na siya usahay bantayanan nato nang na siya giunsa nato pagpasidungog ang atong buhi nga Dios. Dunay mga kahigayunan, dunay kanang itudlo kanato nini nga kabuntagon. Paano nato napasidunggan ang atong buhi nga Dios? Kung siya kiila nimo sa imong kinabuhi nga siya mao ang Dios, siya ang pinakagamhanan, siya ang pinakadako apan duna biya higayon igsoon. Nga din musipyata, duna biya mga higayon nga din taas ang atong panlantaw sa atong mga pastors, taas ang atong mga panlantaw labi na atong nagatudlo sa pulong sa Ginoo. Instead nga ang Ginoo mao ang lantawon, duna pay kanang nahimo puli, no? Subo pamalandungon nga daghan kayo nga kanang mingon nato nga sikta o mga pagtulunan nga diin ang tao mo'y nahimo nga Dios. Ang Dios sikandari na lang. Apan igsoon ingnon tika ang Ginoo mo'y pinakauna. Siya ang tag-iya sa tanan. Siya ang nagbuhat sa kalibutan ug ang tanan nga di nagapatong niini iya sa Ginoo. Ikaw kauban ka, ikaw ang tag-iya sa imong kinabuhi. Mao ang Ginoo busa. Angayan lamang o nga kanang ang hatagan og dakong pasidungog ang atong buhi nga Dios. Giunsa nimo pagpasidungog? Giunsa nimo gipakita ang dakong dungog ngadto sa atong buhi nga Dios? Ug mao kana ang pangutana karon. Mao kana ang pangutana karon nga kabuntagon. How do you honor God? It is personal. Personal kana nga pangutana. How do you honor God? Giunsa ka nimo pagpasidungog ang atong buhi nga Dios? Diha sa Romans chapter 1 verse 21 ngadto sa 23 niingon siya dito, they know God but they do not give Him the honor that belongs to Him, nor do they thank Him. Instead, their thoughts have become complete nonsense and their empty minds are filled with darkness. They say they are wise, but they are fools. Instead of worshiping the immortal God, they worship images made to look like mortals or birds or animals or reptiles. Sa Cebuano, niingon si Adri sa Cebuano, sa Roma Kapitulo 1, versikulo 21, ngadto sa 23, nahibalo sila sa Dios, apan wala sila magpasidungog kaniya, ingon nga Dios o magpasalamat kaniya. Ang ila hinuong mga hunahuna, pulos binuang og nangitngitan sa ilang mga salabutan.
matud nila, maalamon sila, apan mga buang-buang di ay, embis himayaon nila ang Dios nga walay kamatayon, mauna hinuoy gimaya nila ang mga larawan nga gibuhat sama sa dagway sa tao o sa mga langgam o sa mga mananap o sa mga hayop nga nanagkamang. Ang Dios magapanalangin kanato nining kabuntagon sa iyang mga pulong, mag-aampo na kita, labing gamhanan nga Dios, Dios nga talahuron, Dios nga dihin tag-iya sa among matag usa ka kinabuhi, giila namo Ginoo ang dakong pagpasalamat diha kanimo tungod sa imong pagkamaayo sa among matag usa ka kinabuhi. Ginoo, dako ang among pagpasalamat kanimo. Adin timok simana Ginoong Dios, ikaw kanunay nag-uban kanamo nga luyuman sa mga problema, luyuman sa mga kakulangon, apan ikaw Ginoong Dios kanunay nagapuno, ikaw Ginoong Dios kanunay nagatabang, luyuman sa mga pagsulay. Ginoo, ikaw usab nagauban kanamo. Ikaw Ginoong Dios kanunay nagapakita sa imong gahom nganhi kanamo nga whatever happens unsa may mga panghitabo sa among matag usa ka kinabuhi, ikaw Ginoong Dios ang hay kapasidunggan. Salamat Ginoong Dios nga ikaw kanunay nagapadayag kanamo sa mga dagko nga butang nga din among nakita nga tungod diha sa among pagpakigsulti kanimo, tungod sa among pagpakiguban kanimo, tungod sa among pagtahod kanimo. O Dios nga labing gamhanan, ikaw wala gayud mo biya kanamo. Yes Lord, thank you Lord. Thank you Lord sa dako nga gugma adin imong ipadayag nganhi kanamo. Bisan pa nini nga kabuntagon nga ikaw nagtigom, bisan pa nini imong mga kanakan, bisan atubang lang sa gadget, apan Ginoo Dios, ikaw nagapanalangin sa mga gadget Ginoo nga din gigamit karon nga kabuntagon aron ang imong mga pulong dili gayud Ginoo Dios magkulang diha sa among matag usa ka kinabuhi. Ginoo, tudloi kami sa pagsabot sa imong mga pulong. Tudloi kami sa pinakasayon nga bahin aron ang imong mga pulong Ginoong Dios matisok kini diha sa among matag usa kasing-kasing og magbunga kini Ginoong Dios og kapasidunggan diha sa imong himaya Ginoo. Lord, Ginoong Dios nini nga kabuntagon nagahangyo kami ikaw magapasaylo sa tanan namong kalapasan, hunahuna man, pulong man o sa mga buhat, daghang mga buhat Ginoo nga din kami nakasala diha kanimo. Apan nini nga kabuntagon Ginoong Dios among gisurrender diha kanimo, among gitugihan diha kanimo. Kami Ginoong Dios nangaliyupo diha kanimo nga imo kaming pasaylohon Ginoong Dios sa tanan namong kasalanan. Himuha Ginoong Dios nga imong mga pulong mao'y magtudlo kanamo karon nga kabuntagon aron ang amo ang pagpasidungog diha kanimo Ginoong Dios dili kini makulangan. Yes Lord, gitugyan ako kanimong tanan, gisalig nako ang tanan, bisan pa kining imong mga kanakan karon nga nagapaminaw sa imong mga pulong, bisan pa ang imong mga kanakan nga dili man makakahimo pag-adto sa ilang matag usa ka simbahanan. Apan Lord, salamat kaayo nga imong gitugutan nini ang kabuntagon nga kami mag-uban Ginoo pinaagis pagpaminaw sa imong mga pulong ug dili lamang sa pagpaminaw kundi ang imong mga pulong Ginoong Dios mahimo namo nga galimiton sa pagkinabuhi subay sa imong kabubuton. Labing gamhanan nga mahan ang akong paghangyo, ang paghangyo sa imong alagad Ginoo. Ikaw magapanalangin sa matag usa. Ikaw magatabang sa matag usa. Lord, ikaw Ginoong Dios ang magapamuhat kanamo karon nga kabuntagon. Kanimo Ginoo ang mga pagpasalamat, ang dungog ug himaya pinaagi lamang sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Igsoon, giyon sa nimo pagpasidungog ang atong buhi nga Dios. Sa ato ang kanang gibasa kaganiha nga bersikulo, dunay mga tao usab nga susama niini. Daghan ang mga tao nga susama niya nga mahimo ba nga maalam, no? Tungod sa kaalam nahimo na nga gitawag dinhi nahimo nga buang-buang. Tungod kay maayo unta ang salabutan, apan wala masayod, giunsa niya pagpasidungog ang Ginoo. Nahibalo sila nga dunay Dios, apan wala sila masayod, giunsa nila pagpasidungog ang atong buhi nga Dios. Tungod kay nga naman, daghan silang gihimo nga kanang gitawag nato gipaka-Dios nila sa ilang kinabuhi. Dunay mga higayon nga din ang atong gipaka-Dios mao ang atong panginahanglan. Tungod kay gigukod kita sa mga panginahanglan, tungod kay nahadlok kita, tungod kay kining niya karon nga mga butang gikinahanglan kayo nato, buhaton ning niya siya, kinahanglan gayud nga apson ning niya siya,
nalimtan na nato ang Ginoo, nalimtan na nato ang atong pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Daghang mga higayon nga din muhasmag nato ang problema, gikambyo nato ang problema ngadto sa Ginoo. Wala nato hinumdumi nga kung naa may mga problema nga modangat sa tumatag usa ka kay buhi, anaa ang buhi nga Dios nga din magtabang kanimo. Anaa ang buhi nga Dios nga din wala magkulang kanimo. Lamang ikaw lamang mo nakalimot pagsangpit sa atong buhi nga Dios. Ingon si Santiago bitaw, paano man mo hatagan unsaon man pagtubag sa Ginoo sa imong pag-ampo kung wala kamo magapangayo. Nini nga kabuntagon atong dunggon, atong paminahon, giunsa man nato di ay pagkanang pasidungog ang atong buhi nga Dios. How do you honor God? Tungod kay ang ilang pagpasidungog sa buhi nga Dios nini nga higayon, nini nga bersikulo nga atong gibasa, wala sila gani makahimo pagpasalamat sa Ginoo. Wala sila makahimo pagpasalamat sa Ginoo. Instead, nagahimo sila og mga Diyos. Nagahimo sila og kanang ang mga larawan nga din ilang ginasimba. Sa imong kinabuhi karon, kanang ato daw susihon sa atong kinabuhi karon. How do you honor God? Una nga punto, aron nga kanang ato bitaw mapasidunggan ang atong buhi nga Dios, to honor God, what we have to do is to love God. First is to love God. In Matthew chapter 15 verse 8, ingon siya dito, these people, says God, honor me with their words, but their heart is really far away from me. Kini nga mga tao kana na ang nagapasidungog kanako, no? Ang ingon ri sa Cebuano, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang mga kasing-kasing. Ang panambagon nga kinahanglan atong higugmaon aron mapasidunggan nato ang atong buhi nga Dios. First nga kinahanglan nato kanang ang higugmaon ang atong buhi nga Dios. Niini lamang nga bersikulo naghatag og warning ang Ginoo. Naghatag og pagpahinumdum ang Ginoo ba nga unta dili unta mahitabo ba nga kanang ang atong pagpasidungog sa atong buhi nga Dios, ang atong pagsimba sa atong buhi nga Dios dili kutob lamang diha sa ato ang ngabil, no? Dili kutob lamang diha sa atong ngabil, kundi ang gikinahanglan sa Ginoo kana bang kinasing-kasing. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, so nagpasabot sa ngabi lamang. Dunay daghan nga nagasimba sa atong buhi nga Dios nga wala magpasidungog ngadto kaniya. Kanang maayo kay manulti, kanang kutob lang sa apan kung susihon nimo, dili nila maikinabuhi. Wala diha sa ilang kasing-kasing. Mao ni ang gitawag nga kasing-kasing ba nga kasing-kasing nga gahi, kasing-kasing ba nga kanang dauton, kasing-kasing nga wa masabmitar ngadto sa Ginoo. Tungod kay ngano man nagadaig sila ngadto sa Ginoo, pinaagi lamang sa ilahang mga gabil, wala makit-i diha sa ilahang kinabuhi, dili diha kinasing-kasing. Nagadaig sila ngadto sa atong buhi nga Dios. Pinaagi na nang gitawag nato ba kanang gitawag nako nga tip-to-tongue worshipers. Kanang nahibalaan ba nato nang gitawag nato nga tip-to-tongue worshipers? Kanang tumoy lang diha sa dila ba? O kanang nagadaig ngadto sa Ginoo, tumoy lang sa dila. So diha lang gyud na naasya. Tungod kay tumoy ra diha sa dila, wala na mosulod ngadto sa kasing-kasing. Unsa man ang gitudlo sa Ginoo diay? Unsa man di ang giingon sa Deuteronomy chapter 5? Deuteronomy chapter 5 verse 6 ningon siya dito, love the Lord your God with all your heart. No? So una, with all your heart, kung higugmaon nimo ang Ginoo, higugmaa ang Dios sa tibuok nimong kasing-kasing, dili half-hearted nagpasabot ng naasya ba nga do na pay reservation, do na pay imuha, dili iyaha sa Ginoo, apan ang gitudlo sa Ginoo, ang giingon dito sa Deuteronomy, ang giingon diha, love the Lord with all your heart, no? With all your heart, sa tibuok nimong kasing-kasing. Oh, higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, with all your soul, sa tibuok mong kalag, and with all your strength, sa tibuok mong kusog.
no? So nagpasabot nga kung higugmaon nimo ang Ginoo, ayaw butangi og reservation, ayaw butangi og kanang ang imong kaugalingon nga decision, no? Dunay daghan nga mga eksperyensya nako ni nga dunay daghan nga mga tao nga din kanang ang panahon nga dunay kalibog, panahon nga dunay problema, magpalaban o istorya sa imuha, gusto magpatambag di sa imuha, apan sa panahon nga magtambag ka, madiskurahiyo na lang ka ba? O maabot na lang sa kung kinabuhi ba nga mahibal-an na lang nako nga doon na di ay gireserba daan. Nangutana sa ako unsa ang maayong buhaton ini, unsa ang kuan maayong himuon nako niini, apan di ay ang resulta di ay gituman ra gihapon ang ihang kabubuton, wala gituman ang imuhang gitambag. Usahay ingon ana, daghan nga mga kasing-kasing, daghan nga kanang ang nagadayeg sa atong buhi nga Dios, apan wala mapasidunggi ang Ginoo. Kutob lang sa tumoy sa dila. So love God. Una nga himuon nato aron ang Dios mapasidunggan sa atong matag usa ka kinabuhi. Higugmaon nato ang Ginoo. Next, love righteousness. Higugmaa ang pagkamatarong, no? Higugmaon ang pagkamatarong. So ingon siya dito sa Proverbs chapter 21 verse 21, be kind and honest and you will live a long life. Others will respect you and treat you fairly. So sa Cebuano pa, pag maluluyon og ayaw panlimbong og mabuhi kag dugay. Mutamod kanimo ang ubang tao og dili ka limbungan. Now, nagpasabot ba ni Asya ang pagkinabuhing matarong kana bitaw ingon nga wala kay kanang gilupigan. O kana bang ang pagkinabuhi nato napasidunggan ang Ginoo sa atong pagkinabuhi kung nagkinabuhi kitang matarong. Kana bang wala bitaw tay gilumbungan, kana bitaw wala tay nalupigan, no? Pagkinabuhing matarong. So pagkamatarong, ang imong pagkamatarong mo'y naghatag nagpasidungog. Mo nay dako nga pasidungog dito sa atubangan sa Ginoo, no? Higugmaa ang pagkamatarong. Higugmaa ang matarong. Higugmaa ang kamatuoran. Higugmaa ang kamatuoran kanang ang sobra pa sa tanan. Sobra pa kang bisan kinsa. So, love righteousness. Ang pagkamatarong mao nay maghatag og kapasidunggan sa atong buhi nga Dios. Napasidunggan ang buhi nga Dios sa imong kinabuhi kung ikaw nahigugma sa katarong. Ignunti ka ang tao nga matarong, wala joy angay kahadlokan. Dili ka angay mahadlok, dili ka angay malisang, nganuman nasayod na ka kinsa ang imong gisandigan. Nasayod ka kinsa ang imong tigpanalipod. Panahon man adunay daghang mga tao nga din ingon nato nga kanan ang manlupig sa imuha apan kun ang katarong mo imuhang sobra imong gipalabaw kun ang katarong mo bugat diha sa imong kinabuhi, then walay rason nga din ang tao ug ang Dios dili mapasidunggan. Next, love thankfulness. Higugmaa ang pagka-mapasalamaton, no? So ang pagka-mapasalamaton isa na sa naghatag og pasidungog sa atong buhi nga Dios niadtong mga tao nga diin mapasalamaton. Ingon siya sa Psalms chapter 50 verse 23, give thanks, giving thanks is the sacrifice that honors me. Ingon siya, and I will surely save all who obey me. No? Sa Cebuano, ingon rin sa Cebuano, ang nagpasalamat kanako ingon nga ayang halad, nagpasidungog kanako, og akong luwason ang tanan nga nagtuman kanako. Luwason sa Ginoo ang tanan nga nagatuman ngadto kaniya. Ang Dios na pasidunggan pinaagi sa atong pagkamahigugmaon diha sa pagpasalamat, no? Kanang pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios ba, ingon ang kanang naang kanta dito sa First Thessalonians 5:18, ingon siya dito, in everything give thanks, for this is the will of God. In everything give thanks, for this is the will of God. In everything give thanks,
for this is the will of God in Christ Jesus concerning you. Mao na siya. So sa tanan nga mga butang, angayng pasalamatan ang Dios. Ang Dios nga pasidunggan diha sa kinabuhing mapasalamaton. Ang Dios nga pasidunggan sa imuhang paghigugma sa pagka mapasalamaton. Sa tanang higayon, kinahanglan pasalamatan ang Ginoo. Maayo o dili man maayo para sa atong mga pagbati. Pagbati or man nimong dili maayo ba? Ang Dios ang tanan ginahimo sa Ginoo nga maayo. Naningkamot ang Ginoo nga dili ka mahitupawak sa imong kinabuhi. Kanang dili mo lihay ang imong kinabuhi ngadto sa kabubuton sa Ginoo. Apan usahay ang Dios lang ba? Ang tao lang ba mo'y maningkamot? No? Dili ang Dios maningkamot nga mahintong pawak, kundi ang tao mo'y maningkamot. Nga naman, tungod siyang kaugalingon nga mga desisyon. Moingon ta nga, maayo man o dili maayo. No, maayo tanan ang gibuhat sa Ginoo. Maayo tanan ang kagustuhan sa Ginoo. Mao nga angay siyang pasalamatan. Apan ang pagbati lang sa tao usahay dili maayo labi na kun dunay mudangat nato. Usahay dili maayo nga dili ganit ta makapangayo pagpasalamat sa Ginoo, no? Dili ta makapangayo pasalamat sa Ginoo sa mga butang nga dili nato madawat, sa mga butang nga dili dayon dali-dali nato maakseptar, no? Sa mga butang nga dili dayon dali-dali nato ba nga kanang ang ma-reconcile ngadto sa Ginoo. Doon na may mga butang God nga may tabo nga mas bugat sa tuwa. Doon naman goy mga butang nga may tabo ka na to nga makurata. Apan sa atong pagkakurat, apan sa diha sa atong pagbati, wala ta makapasalamat ngadto sa Ginoo. Apan kun imong pamalandungan og maayo, ingon ang pulong sa Dios. And everything give thanks, for this is the will of God. Kabubuton na sa Ginoo, maayo man o dili man maayo para sa imong pagdawat, apan kabubuton na sa Ginoo. Nganong gitugot sa Ginoo na siya, doon na sa mga katuyuan sa imong kinabuhi. Dunay mga higayon nga i-remind sa Ginoo sa imuha, ikaw nga akong anak na ginahinay nagpalayo, ikaw nga akong anak imo nang gipuli ang imong panahon para nako. Nagkagamay na lang ang imong panahon kanako. Mao nang i-remind ta sa Ginoo. Nganong i-remind ta sa Ginoo? Nganong usahay sakit man ang pag-remind sa Ginoo sa tuwa? Nagpasabot na nga gihigugma ka sa Dios, nagpasabot na nga anak ka sa Dios. Kay kung dili ka anak sa Dios, dili ka niya pahamtangan og silot. Kay kung dili ka anak sa Dios, dili ka disiplinahon. Ang tanan nga anak sa Dios, disiplinahon gyud. Ang tinuod nga anak, disiplinahon gyud. So angay nato nang dawaton. And everything give thanks, for this is the will of God. Diha lang ba di ay sa mga panalangin? Diha lang ba di ay sa kanang mga maayo nga mga butang nga budangat kanato makapasalamat ta sa Ginoo? No? Usahay dunay mga comparison ba? Moingon ta nga kanang ang kini lagi sila wala man nga lagad sa Ginoo gipanalanginan man na. Mind you igsuon, ingnon tika ang panalangin sa Ginoo wala gyud mo undang sa tagsa-tagsa. Lamang ang kanang dili pagkakontento mao nang naa siya nga moabot dayon nga ikumparar nimo imong kinabuhi ngadto sa uban. Nagtudlo ang Ginoo, count your blessings. Midaw, kwintahon daw nato. Makwinta ba nimo ang panalangin sa Ginoo? Gikan sa pagkatao ni imo nini nga kalibutan hangtod karon pila na imong edad, maihap ba nimo ang panalangin sa Ginoo? Niingon ang kanta, count your blessings. Count your blessings. Name them one by one. O name them one by one pa yun. Ang giingon. Oh, count your blessings, see what God hath done. Oh, ihapa ang panalangin, unsa ang nabuhat sa Ginoo. Nahitabo na ba na, nabuhat na ba na nimo? Wala pa na nabuhat sa imong kinabuhi. Dili po nimo makwinta ang panalangin sa Ginoo. Busa, ayaw igna nga si tampulano lamang ang dato. Ikaw nga anak sa Dios, dato ka kay ang Diyos nga imong gituhaan, tag-iya sa tanan nga mga bahandi. Lamang ang pagkadili, kontento lang nimo. Tungod kay nga naman, kung doon na tayo madawat nga gamay, makalimot ganit na pagpasalamat sa Ginoo. The more na nga makalimot ka pagpasalamat sa Ginoo, kung dagko ng mga butang ang imong madawat, mind you igsuon. Ang kasaligan sa kamay nga mga butang,
kasaligan usab sa dinagko nga mga butang. Higugmaa ang Dios, tahura ang Dios o pagmapasalamaton ngadto sa Ginoo. Love, thankfulness aron ang Dios kapasidunggan sa imong kinabuhi. Next, paano nato mapasidunggan ang Ginoo? Love giving. Higugmaa ang pagka-manggihatagon, no? Unsaon man nato nang naasya niingon dito sa Proverbs chapter 3. Ingon ang Proverbs chapter 3 verse 9, no? Ingon siya dito nga, honor the Lord. Honor the Lord by making him an offering from the best of all that your land produces, no? Ingon siya dito. Ingon siya sa Cebuano, no? Ingon siya din sa Cebuano, pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Dunay kondisyon, usahay makalimutan ni Asya. Kanang gugma nato sa paghatag bitaw, usa na sa maghatag og pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Pero hinumdumi ni Asya, honor the Lord by making him an offering. Dunay kondisyon, offering from the best of all that your land produces, no? From the best. So kanang best, pinaka, no? Pasidunggi ang Ginoo pinaagis paghalad kaniya sa pinaka o labing maayong abot sa imong yuta. Nagpasabot ba labing maayong abot? Nagpasabot ba nang nasya nga katong nakita sa imong mga mata nga mas anindot kaayo, mauna ang ihalad ngadto sa Ginoo. Usahay ang atong kinabuhi ba mahimo na lang nga ang Dios nga din mo'y nag-provide nato, ang Dios nga din mo'y nagtugot ka nato nga ang atong ani sa atong umahan kanan ang mahimo nga kanan ang pinakadako o pinakaabunda nga ani, kanang daghan kay ani, apan kung gihimo man sa Ginoo sa imong nalimtan nimo ang kalipay nato nga wow, kadaghan sa kanang naang akong ani karon. Wow, grabe ang pagpanalangin sa Ginoo kanako, apan nalimtan nimo nga di ay ang Dios nagtudlo kanato, ang Dios mapasidunggan pinaagi diha sa atong paghigugma sa paghatag, no? Ang paghigugma nato sa paghatag dili pinaagi sa katong iwit na, dili kung naa manggani sa kanang umahan kato bitang giingon nato kanang katapusan na nga kanang ang pagkuhan pagpangtilok sa mga kanang ang palay mao ihalad ngadto sa Ginoo. No, the best kung dunay gugma kinahanglan ang pinakamaayo mao imong ihatag ngadto sa Ginoo. Ang pinakamaayo mao imong ihalad ngadto sa Ginoo. Diha pa kung nahigugma ka sa paghatag, mapasidunggan ang atong buhi nga Dios. Nga naman, kung ang imong kinabuhi ba, kung naa ka sa uma, kung nagapanghatag ka, kung panahon nga nag-harvest ka, nakakita ka sa imong mga silingan nga din, nagkinahanglan usab og bugas. Unya, nanghatag ka, makit-an sa imong kinabuhi, muingon dayon ang imong silingan. Wow, pagkaanindot ini. Mao din ini siya ang sekreto nga gipanalanginan sila sa Ginoo. Mao din ang sekreto nga ang ilang uma, grabe ang kananaang ilahang kananaang ani ang hitabo tungod kay sila nang manggihatagon. Dunay gugma sa pagpanghatag. So mao man ang naasya. Mauni ang sekreto nga ngatong buhi nga Dios mapasidunggan. Mapasidunggan sa imong kinabuhi kung ikaw nahigugma diha sa paghalad. Niingon dito sa Leviticus chapter 27 verse 30. So niingon siya dito, niingon siya dito, 1/10 of all the produce of the land, ang ikanapulo diha sa kananaang imuhang nga ani, no? Iyahani sa Ginoo. So hinumduman nato ang tanan nga ikanapulo sa kanang sumala sa tong kinitaan, trabaho man, umaman, iyahani sa Ginoo, no? So angay nato nga ihalad ngadto sa Ginoo. Love giving ug maunay makapasidungog ngadto sa Ginoo. Dili nako kawangon ang pagpahinumdum alang kanato ilabi na sa tanan nga mga kaigsuonan. Ang Malakay 3:10 nagahatag usab kining niya og dako nga pagtulunan, no? Ingon siya dito sa Malakay 3:10 to 11. Ingon siya, bring the full amount of your tithes to the temple, so that there will be plenty of food. Put me to the test, and you will see
that I will open the windows of heaven and pour out on you in abundance all kinds of good things. I will not let insects destroy your crops, and your grapevines will be loaded with grapes. So, mao man ni Asya, dad-a ang kinapulo ngadto sa balay tipiganan. Daghan usahay ang sayop ani. Bantayan nato ni Asya. Ang gitudlo dadhon dito sa balay tipiganan. Dunay daghan nga mo claim, no? Subo kayo nga naay mo claim ang na Asya nga ang ikanapulo dito dalhon sa bulsa. Dito dalhon sa kamot, no? Dili ang klaro ang gitudlo diha sa Biblia, dalhon dito sa balay tipiganan aron dunay pagkaon dito. So nagpasabot ang tanan nga ikanapulo moagi una ngadto sa balay tipiganan, which is ang church, no? Ang ato nga iglesia. So moabot yun na dito aron dunay pagkaon dito niya. Nag-ingon siya, sulay ako. Kung dili ka mo sulay pagdala sa imong ikanapulo, kung dili ka mo sulay sa paghatag ngadto sa Ginoo, then dili nimo makita, dili nimo ma-eksperyensya ang panalangin sa Ginoo. Unsa may tabo kung dili nimo ma-eksperyensya ang panalangin sa Ginoo. Unsa man ang mahitabo kung wala nato tumana kining giingon dinhi nga dalhon ang atong ikanapulo. Kung niingon siya dinhi nga sulay ako kay ablihan ko ang mga bintana sa langit aron pagbukbo kaninyo sa mga panalangin ganin wala na unyay kanang sukdanan nga kabutangan. Kana ba? Kung kana nga termino, kung ato nang bantayan kanang ingon sulay, unya kung dili nato na buhaton, kung atong sulayan man, atong buhaton, ablihan sa Ginoo ang bintana sa mga panalangin. Kung dili abrihan sa Ginoo ang bintana, abrihan pa na niyang pultahan sa mga panalangin. Apan kung wala ka maghatag, paano man na abrihan? So baliktad, kung wala ka maghatag, sirad-an sa Ginoo ang panalangin, sirad-an sa Ginoo ang pultahan, sirad-an sa Ginoo ang bintana. Doon na pa ba'y mahuwad ni mo nga panalangin? Basin ang mahuwad sa imuha noon makaangin. Now, kung mahuwad man sa imuha ang makaangin, ang resulta ni ana, puro na lang jud kulang. Ang resulta ana, puro na lang jud bagutbot. Wala na'y gugma sa paghatag. Unya, moingon na dayon ta, ngano man nga gagmay na malang ko og ani. Ngano man nga bisan unsaon ako paningkamot, naningkamot og maayo overtime, permanent padulong ra man og hospital. Adto man sa hospital gitigom. Tungod kay ang hospital mao man ang naa sa tigomanan sa katong mga panalangin nga walay labot ang Ginoo. So dito ra na mahuwad na siya, permanente lang unya nga kulang. So mao na siya nga kulang nganuman gisirad ana ang mga bintana sa mga panalangin, gisirad ana ang pultahan sa panalangin. Ngano, wala ka mo sulay. Kay kung wala man ka mo sulay, then walay panalangin nimo apan. Kay imong tumano ni gingon dinhi, sulay ako. Klaro ang Biblia nag-ingon, sulay ako og ablihan sa Ginoo ang mga panalangin. Protektahan sa Ginoo ang imong trabaho, protektahan sa Ginoo ang imong lawas, kanunay kang madasigon, kanunay nga i-renew sa Ginoo ang imong kusog, apan igsuon kung ikaw nagkulang, kung wala kay gugma sa paghatag ngadto sa Ginoo, which is klaro man nga nagtudlo dito sa Leviticus 27:30 nga ang ikanapulo iyahan sa Ginoo. Kung imo pa maginan kwaon, then dili sa Ginoo i-renew ang imong kusog. Ngano man, ikaw ba ang naghawid sa imong kusog? Ikaw ba ang kanang nagbuot ana? No, ang Ginoo. Kuhaon na sa Ginoo, then padulong ra og hospital imong paningkamot bisan pag usaon imong overtime ingnon ti kaigsoon, tumana ang pagkamanggihatagon aron ang atong buhi nga Dios kapasidunggan. Ang Diyos kapasidunggan diha sa tong paghigugma sa paghatag. Next, naa na may pagpasalamat, naa na may paghatag, pagpasidungog. Love, honor. Ang pagpasidungog, kinahanglan usab higugmao nato na aron mapasidunggan ang atong buhi nga Dios. Sa 1 Samuel chapter 2 verse 30, no? Niingon siya dito sa 1 Samuel chapter 2 verse 30. Ingon siya nga, I, the Lord God of Israel,
promised in the past that your family and your clan would serve me as a priest for all time. But now I say that I won't have it any longer. Instead, I will honor those who honor me, and I will treat with contempt those who despise me. Sa Cebuano, ningon siya dinhi sa 2:30. Ingon ang Diyos dinhi. Ingon siya nga ang 2:30, wala na ang mata. Nipidok na gamay ang mata. Ingon siya dinhi sa 2:30. Busa mingon ang Ginoo, ang Diyos sa Israel. Akong gisaad nga ang imong banay ug ang banay sa imong amahan mag-alagad kanako hangtod sa hangtod. Apan karon ang Ginoo nagpahayag, dili ko na buhaton kay ang nagpasidungog kanako. Bantay, kay ang nagpasidungog kanako pasidunggan ko usab, ug ang nagsalikway kanako isalikway ko usab. So pasidunggan sa Dios ang katong nagpasidungog kaniya. Busa higugmao na to ang pagpasidungog. No? To be honorable, control your tongue. Kung gusto ka nga kanang naang mahimo bitaw nga kanang dungganan. Kung dungganan dagko nagdunggan. Kung gusto kang mapasidunggan, kanang mapasidunggan, walay dunggan. So kung gusto ka nga mapasidunggan, kinahanglan daw kana na ang ato ang i-control ang atong mga dila. To be honorable, control your tongue. What you talk about them, and of them, and to them. So nagpasabot ba ng naasya? Kung gusto ka nga tahuron, kung gusto ka nga pasidunggan, kinahanglan daw ang imuhang dila, imuhang pugngan, o i-control nimo ng naasya kung unsa man ang imong gitabi ngadto kanila, diha kanila, og alang ngadto kanila. So kana na ang ma-apply nato ni Asya, kana na ang usa ka appliances. Bantayan nato ni Asya. Kung gusto kang pasidunggan ngadto sa uban, kinahanglan dili ka magbaton og kanang appliances nga Hitachi. Kung naataan ang appliances nga Hitachi, bantayanan kay nang naasya, bantayanan kay na kay basin unya, mao nay gina-exercise nato, dili malipay ang atong buhi nga Dios. Dili ka pasidunggan ang atong buhi nga Dios. Dili usab ikaw makaangkon og pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Ang angay pasidunggan, pasidunggan usab sa Ginoo. Kung naa ka Hitachi, wala, dili jud malipay ang Ginoo. Hitachi, himantayon, tabian, chismosa. Bantayan ng naasya nga kinabuhi. Mao na ang kanan ang gihatag nato nga panambagon. I-control ang imong dila, no? Bantayi, ayaw paghimo anang mahimo kang Hitachi. Ang kagustuhan sa Ginoo nga ikaw kapasidunggan usab. Gihimo kita sa Ginoo aron kapasidunggan ug mo pasidungog ug mohatag og pagpasidungog ngadto sa atong buhi nga Dios. Love, honor. Ingon siya sa katapusan, miingon ang James chapter 1 verse 22. Ingon dito, be ye doers of the word and not hearers only, deceiving your own selves. Usahay ang atong kaugalingon, malimda na to. Limda na to ang atong kaugalingon, pinaagis pagpaminaw lamang sa pulong sa Ginoo. Dili pinaagis sa buhat. Mao ni ang personal nga pangutana diha sa imong kaugalingon. Karon nga higayon, gipangutana ikaw sa imong kaugalingon. Giyon sa nimo pagpasidungog ang atong buhi nga Dios. In application, aron makit-an, makorek na to ang atong kinabuhi, mapasidunggan na to ang atong buhi nga Dios, pinaagi sa paghigugma kaniya. No? Pinaagi sa paghigugma sa pagkamatarong. Pinaagi sa paghigugma diha sa pagkamapasalamaton. Pinaagi sa paghigugma
sa pagkamangkihatagon, pinaagis pagigugma diha sa pagpasidungog ngadto sa uban. Unsa ang imong tubag nini nga pangutana? Giyon sa nimo pagpasidungog ang atong buhi nga Dios. Kini bang ang mga butang karon na-apply ba kini sa imong kinabuhi? Kung wala man kini, doon na may mga higayon o doon na may kanang mga punto niini nga din nagkulang sa imong kinabuhi, ilabi na niya ng atong pagpasalamat. Usahay dili ta makapasalamat sa mga butang kung dili maayo ka nato. Usahay dili ta makapasidungog ngadto sa uban, dili ta mahimo nga kanang maayo ngadto sa uban labi na sa tong masilingan. Karon nga gayon, makasaad ba ka sa tong buhi nga Dios? Nga kining tanan makahatag pagpasidungog ngadto sa Ginoo. Pinaagi sa kinasingkasing nga paghimo nini. Himo ang igsoon. Himo ang igsoon. Una, ang pagigugma sa tong buhi nga Dios. Sa tinuaray, sa kinasingkasing nga pagigugma. Ikaduha, diha sa ato ang paghimo nga din makatarunganon ngadto sa uban. Sa matag desisyon nato sa tong kinabuhi, nahimo ba nga napasidunggan ang Ginoo? O ikatulo, diha sa pagkapasalamaton. Igsoon ignunti ka kung sa matag bahin bisag unsa ka gamay o usa ka dako kung imong gipasalamatan ang tao ug ang Ginoo, ang Dios kapasidunggan sa imong kinabuhi. Diha sa tong paghatag, dili lamang ngadto sa Ginoo, dili lamang ngadto sa tong mga silingan, apan sa imong kinabuhi, gikinabuhi ba nimo ang pagkamanggihatagon. Unya kay naa ang pagkamanggihatagon, imo bang gipanikwamutan adin kapasidunggan usab ang atong buhi nga Dios. Diha sa imong pagpasidungog sa atong buhi nga Dios, ikaw usab pasidunggan sa Ginoo niini nga kabuntagon. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Ang imong response nini nga buntagon, ikaw mo ang nasayod ug ang Dios atong itugyan ngadto sa Ginoo niini kabuntagon. Lord, salamat kayo sa imong mga pulong. Salamat Ginoo sa imong pagtudlo kanamo. Paano ka mapasidunggan sa imong kinabuhi Ginoo? Salamat Ginoo. Masok na mubo sa higayon Ginoo Dios. Ikaw sa makausapan nagkurik kanamo. Dunay mga bahin adin kami wala makahimo Ginoo sa pagpasidungog diha kanimo. Dunay mga bahin adin Ginoo Dios kami nagkulang. Akong gitugyan kanimong tanan, gisalig na ako kanimong tanan. Daghang mga ikayon, adin kami nisipyat Ginoo. Bisan pa kining mga kanakan. Kung doon na may kulang sa mong pagkinabuhi, Lord, akong isalig kanimong tanan. Gitugyan ako kanimong tanan. Doon na may mga pagsupak sa kasing-kasing karon. Di nakulangan si mong mga pulong, Lord, ikaw ang magpuno nini. Ikaw ang magatabang kanila, Ginoong Diyos. Gisalig na ako ang tanan diya kanimong Ginoo. Ang imong pagpanalangin sa matag usay labi na si mong mga pulong karon maghatag kini kadungganan diha kanimo. Salamat Lord. Salamat Ginoong Dios nga ikaw padayon magatiman sa imong mga kanakan, sa mga trabaho, sa mga pangumaman, sa pantrabaho, diha sa pang-empleo, sa panggobyerno, ngon man sa mga pagtudlo. Salamat Lord sa mga pagbuhi o mga kahayupan. Salamat Ginoo sa imong pag-atiman sa matag usa Ginoong Dios sa kusog nga din imong girenew kanamo sa matag adlaw Lord malipayon kami nga sa sunod Domingo ikaw na usab mag-uban kanamo Ginoo. Ikaw na usab maghatag kadasig bisan pa nining imong mga kanakan karon nga din naghiusa paglantaw sa mga gadget aron ikaw pagasimbahon ug ikaw kapasidunggan. Lord, gisalig nako ang tanan kanimo. Gitugyan nako ang tanan kanimo. Ikaw lamang ang Dios nga labing gamhanan, Diyos nga nasayod sa tanan, mo'y angay sa mga pagpasidungog o mga pagpasalamat. Kanimo ang tanan o Diyos. Kanimo ang tanan o Diyos. Igsuon ang Diyos nga mahigugmaon. Diyos nga langit nun. O ang grasya pinaagi kang Ginoong Kristo. O ang padayong pagkiguban sa balaan nga Espiritu. Maanaa ka nato karon. O hangtod sa walay katapusan. Amen o Amen. God bless everyone. Salamat kayo sa imong pagpaminaw karon. Salamat nga ikaw natudluan usab. Hinaot ang Dios
kapasidunggan sa imong kinabuhi. See you next Sunday. Ang Diyos magapanalangin sa matag usa. Maayong buntag.